unom ka mga konpirmadong kaso sa Mpox sa Metro Cebu, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong mi-umol og Mpox Task Force. Samtang City Health Office mi-umpirimar nga aduna nay usa ka konpirmadong kaso sa Mpox ang dakbayan, apan naayo na. Si Luan Mirundina sa report. Epektibo gahapong adlaw, Hunyo 4, ang Executive Order No. 2025-27 nga giluwatan ni Mayor Junard Ahong nga nag-umol sa Interagency Task Force batok monkeypox virus. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong sama sa gihimo sa dakbayan atol sa pandemya, diin may sistema silang gipatuman aron daling masusi, ma-isolate ug mahatagan sa mga panginahanglang medikal ug pagkaon ang mga COVID-19 patients, susamang sistema usab ang ipatuman sa Lapu-Lapu City batok Mpox. Ang mayor sa dakbayan ang magsilbing chairman sa Mpox Interagency Task Force. Abagan siya sa City Health Officer ug City Epidemiology and Surveillance Unit. Samtang miyembro usab ang City Hospital, DRRMO, Lapu-Lapu City Police ug uban pang buhatan sa City Hall. After they call our hotline, ang ato ang team will go to the area to swab test, no? And then mag-isolate siya while waiting for the result. Ang nakalahi lang, walay di para sa unang i-cordon na to, nga murag makuyawan ang tao kay manimo na na cases diha. Monitoring lang by our barangay workers. Samtang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza nga nakonpirmar gayud nga Mpox ang mitakboy sa usa ka 27 anyos nga lalaking nakuhaan nila og samples niadtong ikaduhang semana sa Mayo. Ang naasong lalaki walay travel history o wala mo biyahe abroad apan nakitaan og mga sintomas sa Mpox. Hinuon na ayo na ang maong lalaki. Actually, ang patient has already recovered, no? Had been given medical clearance already, and patient returned to work. Okay na siya. While waiting for the result, taas man, no? Gisugod man dahil naman sila isolate. Subling pahimangno sa Lapu-Lapu City Health Officer nga kun makasinati gani og mga rashes nga giubanan sa paghilanat, paglabad sa ulo, pagpanakit sa buko-buko, pagluya og swollen lymph nodes, mas maayong magpagkonsulta gilayon sa doktor. Samtang giawhag ang publiko nga kanunayong subayon ang mga health protocols, ilabi na ang kanunayng pagpanghuga sa kamot. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.